Uy, sumasugod na ta. Inani. Hello sa inyong tanan, no? Dali ra kayo nga video. 1 year na ta sa YouTube. 1 year naman ta sa YouTube. Gusto lang ko magpasalamat sa tanan nga nag-subscribe, tanan nga nag-view, tanan nga nag-view nga wala nag-subscribe. Salamat kayo sa mga nagtuo sa kuha. Kami na sa akong pamilya. Gusto lang ko pagpasalamat sa inyo, no? Kay kung wala mo, dili mo gud imposible mo gud ni siya. So importante kay inyo ang suporta ug na-appreciate kayo na ako na. So salamat kayo gyud. Magpadayon lang kita sa pagbuhat aning content diri sa ato ang YouTube channel. Kung tanaw na yung channel, layo pa kayo, no? Layo pa kayo sa tinuod para mo magkuhan gid siya, mo survive gid siya. Tungod sa inyong suporta. Magpadayon gyapon ta. Pero dili kita mo give up. Magpadayon gyapon ta. So sa tanan, no? Sa akong pamilya, labi na sa akong pamilya gyud. Salamat gid kayo sa inyo. Kabulo ko lisod ni ang kaning gabuhaton nato, pero kaya ano nato ni ba? So wala pa nag-subscribe, subscribe na mo. Tanawan niyo yung mga video basta na mo matun-an. Ug ito. Salamat. So tikita na punta sunod. Dapat ganyan mag-ambak ko karon. O sa kalipay ba? 1 year ba sa YouTube. So ikapoy na ko. Ay, ikapoy ko sa kong ibat. Kapay kayo malipay, no? Subscribe, ha? Tanang ka. Sige na. Bye-bye.